Gikan sa pagka third class municipality, ang lungsod sa Compostela sa amihanang bahin sa Sugbo karon nalakip na sa first class municipality. Niadtong miaging Enero, nakadawat og komunikasyon ng mayor sa Compostela, Cebu nga si Mayor Philidor Kenyo gikan sa Commission on Audit CONCOA. Kini aron ideklarar nga first class municipality na ang lungsod sa Compostela base sa kinitaan nga nakabot sa maong local government unit. Sa lumulupyo sa Compostela, dako kay garbo naton tanan nga gikan ta sa first class na gikan ta sa third class nahimo ta dito nga first class. Kana ka kalambuan o kalampusan di gina maangkon sa mayor lang. Mao nga kanang ato nakabot karon gumika na sa atong pagtinabangay. Sumala sa Republic Act No. 11964 o Automatic Income Classification of Local Government Units Act, ang usa ka lugar mamahimo lang first class municipality kung moabot kini sa average annual regular income nga 200 milyones ka pesos pataas. Matod ba ni Mayor Kenyo, timailhan sa kalambuan sa Compostela mao ang pagsulod sa nagkalain-laing negosyo ug pagtukod sa nagkalain-laing establishmento. Sa pagkakaroon nagsugod na ang pagtukod sa usa ka iladong food chain, gawas ni ana usa-usab ka steel company ang musulod, mga malls ug lagmit magbaton sab di magdugay ug kaugalingong international port ang maong lugar. Lakip sa mga proyekto sa mayor mao ang pagtukod og duha ka modern public markets, terminal ug pagbutang og boardwalk sa Bay Area niini. Nailhan si Mayor Kenyo sa iyang brand of leadership mao ang serbisyong may puso. Diin mao ang paghatag og pagtagad sa pinakaubos nga sektor sa katilingban. Ang tinuod nga serbisyo matod niya mao ang voluntaryo nga pagpanuktok sa matag panimalay aron mahatod ang serbisyong gikinahanglan sa mga katawhan ilabi na gyud sa mga lagyong dapit. Si Mayor Kenyo ana karon sa iyang ikaduhang termino isip mayor sa Compostela. Ni padayag sab kini og tinguha nga ipadayon ang mga serbisyo nga nasugda niini. Hinungdan nga karon pa lang gianunsyo na niini ang iyang paglansar pagka mayor sa sunod midterm election sa tuig 2025. Karon sa akong pagserbisyo tungod sa kamubo sa panahon nga tungod sa kadaghan sa kausaad ang pipila ka saad wa pa nako katagay pagtagad tungod sa hamubo nga panahon. Mao nga sa reason nga wa ako matuman pagtanan nangandoy ko nga unta tagaan ko kagayunan nga ma-extend pa ang akong termino para pagtuman sa mga saad nga wa pa nako matuman pagbuhat tungod sa kamubo sa panahon. Alang sa Dios ug sa pinanggang nasod Pilipinas, gikan sa DYAR 765 SMNA Radio Cebu, Aileen Navarro ka partner mo sa balita og serbisyo.